kabalo ngano nga imo man kong giadto dili kayod ko katuo nganong gibuhat to bisan kang ngiti Mabungahong kabuntagon mga igsoon. Live da. So, kabalo na mo ito i-share. I-mention yung mga higala na igsoon. Ako sa diri mag-share sa ko igsoon. Viewers, shout out. So, nahuman ako share igsoon. Kamo na po diha. Okay? Kumusta ang adlaw diha? Atong pagmata igsoon. Bag-ong kabuntago na usab nga gitugot sa labawng makagagahom nga puno sa paglaom. Aron kung nakay problema sa kagahapon, karong adlaw solusyonan nas Ginoo mao iya kang gipamata. Amen. Ako nang gibalik-balik igsoon. Today, this morning daghang wala nakamata. Apan kamo diha nakamata kay naay plano ang Ginoo pa sa inyong kinabuhi. Good morning, Pastor. Shout out from Batuan, Bohol, from Brother Jimboy Payot. Excuse me. Okay? Maing buntag, Pastor, ug sa imong panimalay tanan na minaw. From Mercy Gumanan Kikoyama, Japan klaro kayo. Bada Namo, good morning everyone. One of our subscriber, thank you so much Igsoon. Bada Namo. So, ang ilhanan nga subscriber sila Igsoon is kaning nay heart sa last line or last niya sa ilang name, no? And isa pa ni. Shout out Sister Concepcion Castino Kobashi from Japan. And Restauro brother is watching. Pastor Brad, God bless. Naka-appeal ko sa live. Thank you, Lord Jesus Christ, our Savior. Amen. From Genesis, Aying. Okay. Good morning, Pastor. Good morning, Sad Brad. Michael Marigmen. Long live ta diha. Klaro kay ng sinyalis na to diha. Okay. Sakto, Jud Brad. Hope ang tanan una great ang Ginoo. Amen. And from the Middle East. Okay. Thank you, Igsoon. Love. Nakay giparistro no. Nadari ang kuan. Dali, wait sa mga igsoon na dali. Ayo lang. I-send lang na ko nimo unsa man eh. Kay 30 minutes ra baya. Okay ra. Asa man ka? Okay. Laki palihog. Hallelujah, praise God. Pasensya na igsoon. Okay. Shout out Sir Rugia Bergonzado. Maing buntag sa diha, sir. And anyway, last night wala ta ka live, kabalo na mo igsoon. Nag-post ko video ganina kay gabi ito naitabo dito mig bukid igsoon ning tungas Miss Bukid igsoon kay gi-invite og dinner fellowship sa ato ang men's president. Mao na nga wala ta ka live last night pero naka live ta morning and afternoon.
And I hope nga, I pray nga, this morning maka-live ta, this afternoon and tonight. Kay di man kita matagbaw igsoon aning pulong sa Ginoo. Walay katagbawan ta ani. Amen. Di ta matagbaw kay paranis kaayuhan nato igsoon sa atong kalag. Praise God. Mao ni atong kalipay. This time we have 66 viewers. Okay? Shout out to Pastora Ma'am Salome Mihares, usa ni sa amuang instructor sa Bible School. Okay? Sa Assembly of God. Pero wala ko kahuman kay kabalo na mga busy kay ko igsoon na conflict ba. Kumbati Pastor may lain pa. Kumbati ta kanunay igsoon Antonio Ablayon. Okay. Shout out tanang OFW diha sa lain-laing kanasuran. Different countries around the world, mga seaman, naka-permanent resident, shout out ninyong tanan. O shout out sa tanang mga anyway followers nato, mga new followers, welcome kay mo ani nga page, mga avid viewers, subscribers, star senders, unsa pay nga diha. Shout out, salamat kay sa inyong suporta kanunay. And to all of our followers nga nag-invite sa inyong mga friends and loved ones to follow our page. Thank you so much. And anyway, thank you so much also sa mga nag-mention sa inyong higala sa comment section. O pasensya na mo nga dili na ako mabasa ang uban kay paspas kayo gadagan ang comment section. And welcome ang mga new followers here sa page ato aning tanan. And shout out sa akong gwapo nga higala, Brother Ralph Bitonio Galaneda of Cagayan de Oro. Salamat Brad sa imong pagkuha nako og imo kong gipasakay sa imuhang sakyanan. God bless. And shout out also to Brother Ronil Ortiga. Good evening sa tanan. God bless. One of our subscriber. Thank you. And from ICM family Dipolog iCare Ministry. ICM. Okay, Dipolog City Eber Mission Toli. Okay. Pa-shout out, chat out ko no, shout out Pastor Jimboy R. Samot. Okay, thank you. Shout out sa nang Piniriso. Laing prisuhan, shout out. Alombia City Jail, Medina Municipal Jail, and Cebu City Jail, Talisay City Jail, Toledo City Jail. Tanan mga prisuhan, igsoon, shout out ninyong tanan. Kabalo na mo nga kanang naagin mo sa akong prayer kanunay, mga Piniriso diha, mga inmates, bahay ni Kuya, shout out. Shout out ako sila Brad Aris dia, Brad Kenneth, Brad Range 999. Ug akong shout out si Brad Ungas ug tanang mga brad na ko da sulod sa Selda sa sa Lombia City Jail no. Padayon taga-Bante uban sa kaymayaan sa Ginoo mga brad, long live kanunay. Siya Skeptron in Arms, ipataas na tungalan sa Ginoo igsoon. And shout out to all of the jail officer and warden nga naa karon kanunay gatan-aw na to. Armed Forces of the Philippines, mga military, Philippine Coast Guard, Philippine Air Force sad, hindi naasad. Shout out Jong the Holy, okay, Jong ba na siya igsoon? And shout out na mga security guard, Bureau of Fire Protection, ako mga classmates, nga during my criminology days, pero wala nagpulis kung dili nasa fire. And akong gi-shout out sad ang, of course, tanang kapulisan, nga naa sa lain-laing dapit dinhi sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. And shout out Campus Menya, Cebu. And Tagbilaran City here sa Bohol, sa Mua, sa Barracks no. Shout out sa mong mga hepe diri sa province, sila si Brad Chief Police Lieutenant Colonel, sila Chief Newes, Chief Batuan, ug sa tanang mga hepe na mo diri, ug sa hepe na mo diri sa Clarin Police Station. Last Monday nag-Bible study ta dito igsoon. So akong gi-shout out tanang kapulisan diri nga mga gwapo gwapa. Among gi-shout out akong gi-shout out ang among PCR si Ma'am Abian didto man ko gahapon ning bisita ko sa mga Piniriso. Nya ang among hepe si Chief Amba, tanan nga naa diha sa Clarin Police Station. And mga amigo na ko mga hepe, sila si Police Captain, akong classmate Jasper Reyes, Police Captain Onyot Introlizo, Police Captain sa Renan Romulo, mga hepe ni nga mga amigo na ko igsoon, classmates na ko. And kumbrad sa SEA, Police Captain Sir Milioria of Talibon Police Station, and Major Ray Olar of Loon Police Station, ug sa tanang kapulisan nga mga classmate nako during my criminology days. Shout out ninyong tanan, namo sa prayer, kabalo mo diha igsoon, kabalo mo.
Dili lang mo sa tagsaw kay daghan kay mo mga kapulisano niya. Nanya masipiat ko ba? Hindi na ako ma-appeal niya. Unfair pud sa uban. So ako lang na i-generalize no. Tanan mga classmates, mga higala nako, friends and loved ones, yung mga kapulisan, mayong pagpaminaw. Okay? So another blessed day mga igsoon nga gitugot sa Ginoo aron mamalandong ta sa iyang pulong karong adlaw sa usama ron Huwebes ba? Okay? Oh, yes. No? And nahuman ako shout out. So time to pray. This time we have 84 viewers and shout out sa 181 followers of Mabungahong Kristohanon. Okay? So let's pray. Praise God. Hallelujah. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another great privilege that you've given to us this morning. Thank you kayo, Lord God. Not all the time, Lord, nga naami opportunity to listen, to meditate your word, but salamat kayo nga imo haming gitagag higayon karong buntaga, despite of our busy days, responsibility every day, busy schedules, but Lord, gitagaan minimog chance, Ginoo, nga mamalandong sa imong pulong this morning. And before that, susiya sa among kasing-kasing Ginoo. Kung naay mga butang sa among sulod, wala mi makabantay, wala di ka nalipay, tungod kay tao lamang mi Lord God, pasaylo ami. Limpyuhi amo ang kasing-kasing, andama among panudlanan nga espirituhanon Ginoo. Aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo this morning. And Lord, as we listen to your word this morning, give us a teachable heart, kasing-kasing anda magpakorek, mapainobsanon, madinawaton, labaw tanan, masinugtanon sa imong mga pulong Ginoo. Panalanginitan ng viewers karon Lord God around the world sa asang dapit nining kalibutan nga nagtan-aw karon Luzon, Visayas and Mindanao. Kutob sa maabtan ani nga live Ginoo, I pray imong ipabati imong dihog, imong gahum, imong presensya, ang lihok sa Espiritu Santo among masinati karon as we listen, as we meditate your word this time, Lord God. And Lord, taga-imig kaalam nga langit nun. Kay nasayod kami bisag unsa mi kabrayat kamalamon nining kalibutan na Ginoo. Dili namo matugkad imong pulong, magsalig lamang mi sa kalibutan namong kaalam. According to your word, wisdom in this world is foolishness to God. So nanginahanglan mi karon Ginoo kaalam nga gikan kanimo Ginoo. And Lord, again, you alone will be glorified this time. There's no other name, Lord God, that we lift up, that we adore, we honor this time is only the name of Jesus Christ. Wala mi mag-isa og relihiyon. Wala mi nagpataas og pastor. Wala mi nagpataas og pundok, grupo, or any secta, Lord God, or any denomination. But we lift up only the name of Jesus Christ. Ikaw lamang among gituboy karon Ginoo. And Lord, you're gonna bless all the viewers right now who are watching this time. Panalangini sila and mamuhat ka Ginoo. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. Thank you for the victory, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Praise God. And by the way, ang atong background music is imong gunit lang gihapon kay dili ta makopyright. Tungod kay warningan ako igsuon nga i-restrict, no? So again, a fruitful day everyone. Again akong balikon, ako nagaampo nga kamong tanan nga nagtan-aw diha namo sa maayong panglawas, maayong kahimtang gitagbo sa Ginoo yung panginahanglan ug labaw sa tanan. Dool mo sa Ginoo, uhaw mo sa Ginoo. Why, pastor? Kay bisag daghan patag kwarta, maayo pa tong kahimtang, maayo atong panglawas, apan layo tas Ginoo, kawang lamang ang tanan. At the end of the day, magdaog hapon atong relasyon sa Ginoo. Amen. So again, mabungahong kabuntagon mga kaigsuonan, no? Salamat sa Ginoo. Og this time we have 100 plus viewers, and don't forget to mention your friends and loved ones, no, before we proceed here in the comment section para makabantay sila, and then just type at followers, at highlights, and at everyone para ang ato ang mga higala igsuon makabantay sa nga live ta, no? Praise God. Inday Judy Antorihano, salamat sa dinner last night, og regards kung Brad Jojo diha, no? And anyway, so wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, naa-diri sa caption ang link igsuon. Pray to subscribe, Mabungahong Kristohanon, no?
After aning live na to, ato ning i-download ra gihapon niya, i-upload na ko dito kay sa YouTube. Mas dali bitaw masunod, dali ra ma-save, no, ma-download ang mga videos na to, ato ang mga previous live before dugay na akong gi-upload dito igsoon. I-check lang, no, again ang ato ang link sa ato ang YouTube channel kay makita sa caption ani nga live, no. Free to subscribe igsoon for the glory of the Lord. Pwede sad i-share ninyo atong YouTube channel igsoon. Praise God. Miguela tangpos maing adlaw nga Huwebes mga igsoon ug kanimo pastor naminaw ko permi. Himaya sa Ginoo maing adlaw sad mabungawong adlaw igsoong Miguela tangpos, okay? Mayang buntag pastor watching from Negros Oriental as always permintini. Sister Jermay Baya permintini, okay? Okay, morning pastor Adrian or Riha. Okay, morning sa igsoon. Mabungawang kabuntagon sa tanan labi na gyud nimo pastor Jing Tordelio. Good morning pastor, please pray for my son. What happened to your son? Okay, ato ani siyang i-picturean kay ato ning i-pray unya igsoon during my personal prayer. Okay, si kinsa man to from Army Capeno Fernandez. So maura man guni akong lingaw igsoon, matinga mo akong picturean kay mas maka-focus ko sa prayer, personal prayer. Ay wala man ko laing trabaho igsoon, no? Trabaho diri igsoon, magampo, magwali, magbasag Bible. Maura na niya. Ginagmayng trabaho sa balay kay akong asawa may tiglungag, mao na siya niya mukuha sa akong anak. So most of the time igsoon, basta bakante ko naaragid ko sa presensya sa Ginoo. Mao nang thank you sa mga nag-pray request kay anha ra man pud ko mo pray igsoon, no. Shout out pastor from Tangob City, Sister Rebecca Kaangay Abas, okay. Followers of God from Ardni Hanoy. Dan Lumutos Anticamara. May buntag pastor, God bless you watching from Zamboanga del Norte. Okay. Pagkanindot kaayo niya mo ambit og pulong sa Ginoo. Okay. Thank you Jong the Holy. Thank you igsoon. God bless. Okay. So since this time naabot naman ta og 100 plus viewers, let's start igsoon, no. Amen. Kay alas 10 na nya magkuha pa ko sa akong anak after this. Okay? So, our first text for this morning is from the book of Proverbs or Panultihon. Okay? Shout out Brad Jomar, nakaabot jud ka padung na ta. Please pray for me pastor for healing. Ako usa ka cancer warrior. Ato sa ning ikono ni kay cancer balami ni ayampo ni. Okay, I will pray for you sister later sa akong personal prayer. Ako lang giko ano makabalo ko sa imong name. Sojritla Nizel Cortez. Speaking of cancer, igsoon natay member diri sa church kauban nga. Sa una ako lang ko ano aron makabaton jud kag pagtuo sa Ginoo igsoon. Ang faith is the best usa ni siya ka ingredients to nga maka-create og miracle. Okay. So akong i-share ni nga testimony para mas muda ko pag mo pagtuo. Nami lola diri igsoon nga 80 plus ang edad, 85 naman siguro ni siya, 86 or basta. Cancer daw ni siya. Nagnana na bitaw ang iyang, I guess, breast cancer. Nagnana na siya ba niya. According to the doctor here, ingana siya nga. Ang doctor mismo ning ingon nga, kaon lang og bisag unsa unya kay dili na ka maayo unya. Bisan pa og kana bitong tambalan ka og usa ka truck di karga nga tambal. Take note, usa ka truck di karga nga tambal dili na ka maayo kay grabe na ang imuhang kana bitong sakit na nagnana na siya iyang sa yes breast cancer. Unya hilak siya kay wala naman siya kanang gamay pa ko ni igsoon, daycare pa ko ni. So nahitabo ni namo diri sa akong papa may gigamit sa Ginoo. So that time, pag uli niya, gikan from the doctor, and then, of course, babae, igsoon, si Lola. Naghilak siya, igsoon, o niya, kanang, of course, naghilak siya kay, ang doctor, man God, is expert na sila, no? Expert sila og mga sakit, mauna trabaho sa doktor. So, syempre, ang doktor, may ingon nga, dili na siya maayo, murag itaninga na yung kinabuhi, mamamatay na daw siya. Bisan pa kuno og usa ka truck di karga nga tambal, dili siya maayo. So mao to, and then nakadungog siya igsoon nga kung papa, glory to God lang, mangampo og masakiton kay atong ministry direction hilig jud ta moampo, glory to God lang. So
deliverance and healing and deliverance ministry nata na dili kay namo ipapuspos bitaw kay ana lang kay Ginoo may moayo no di man kita. So mao to igsoon nga ning forward siya, nagpaampo siya atong time and then gipandungan siya and then after that igsoon mao na to in how many days tinga siya nag-anam kauga ang iyang samad, ang iyang sa breast bitaw niya, anam kauga hantod na totally healed siya. Abi niyo mga igsoon, that was dugay na kayo igsoon for long time, long years niya. Diker pa ko, imagine, napa ko sa mga 6 years old that time. Mao to yung sakit. And this time I'm 40 years old og buhi pa si Lola, sige pagsimba. Ning apil gito sa service sa mga kabalayan, apil pa na siya. Buhi pa siya. Ang edad niya karon 80 plus igsoon, giayo sa Ginoo. Unya ang doktor nga nag-ingon igsoon nga mamatay siya unang namatay. Ang doktor namatay dugay na. Mao nag-ingon igsoon, bisan unsa isulti sa doktor, God has the final word. Kuha ninyo. Sa unsa pa isulti sa mga doktor da igsoon, ang si Lord may pinakatapusang mosulti. Kung di pa ta kuhaon sa Ginoo, walay makabuot sa tong ginabuhi si Lord. So karon buhi pa siya. Okay? Nagnana na grabe ingnan sa doktor nga mamatay na buhi pa hangtod karon. Dasi kay simbahan igsoon. Sa iyo kay mo simba lupigan pang mga youth. No? Na dire igsoon kinugos ko na si Lola. I guess 85 or 86 years old. No, tigulang na. Imagine giingnan siya sa doktor nga mamatay na. Kadugay na years karon buhi palagi siya be. Why imposible sa Ginoo igsoon. Amen. Okay, so daghan na kaayo. Thank you, Pastor. Thank you. God bless. You're welcome, igsoon. Okay? Mahiwi na. So let's start. Again, our topic for this morning is about dishonesty or pagpamakak, pag minaro bitaw or pag pamintaha, part of dishonesty na mga igsoon. Gusto na ako ipaabot ninyo igsoon nga kung unsa ang kadaot, kung unsa ang mahitabo sa tong kinabuhi kung naata ni kaning dishonesty, labi na kabalo na tas kamatuoran, but still naglakaw ta nga kana bitong maro-maro bitaw ta, namintaha ta, bakakon ta, dishonest ta igsoon, di maayo tanawa. Okay, ang first text na to ani makita sa Proverbs panultihon kapitulo 12 bersikulo 22 mao ni una. Okay, so ingon diri mga igsoon. Again, panultihon kapitulo 12 bersikulo 22. Nag-ingon diri ang pulong sa Ginoo. According to King Solomon, gikasilagan sa Ginoo ang mga bakakon, mao ni dishonesty. Again, gikasilagan or gikasukan, no? Or wala gikahimutan, mao ni gikasilagan. Wala mo angay ang Ginoo sa mga bakakon. Apan gikahimutan niya ang matinud-anon. Again, panultihon kapitulo 12 bersikulo 22 nagingon ang pulong sa Ginoo. Gikasilagan sa Ginoo ang mga bakakon, mga dishonest, no? Gikasilagan sa Ginoo. Apan gikahimutan niya ang matinud-anon ng Dios, magapanalangin sa imbalaang pulong. Again, igsoon mo ni atong isgutan karon nga word kaning dishonesty. Actually, igsoon for me dishonesty kills our future. Dishonesty destroy the bright future nga gi-prepare ni Lord nato. Yes, tinuod. Ang giingon sa Jeremiah 29:11. According to the word of God, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Ang kanang nga plano para i-prosper ta, not to harm us, to give us a hope and a future and a bright future. Tinuod. Plano na sa Ginoo nato sa John 10:10 ning ari si Jesus to give us an abundant life. Plano na sa Ginoo, i-bless ta. Panalanginan tas Ginoo igsoon. Pero kung maglakaw ta nga dishonest, maguba ang plano sa Ginoo. Mapugnan ang plano sa Ginoo nga pauswagon ta. Mapugnan ang plano sa Ginoo nga i-bless ta. Mapugnan ang nindot nga plano ni Lord sa ato ang kaugmaon igsoon, sa atong ugma tungod sa dishonesty. Nganong ako ning gi-share karon igsoon, why? Because there are so many Christians today dasig kay sa simbahan but still dishonest sa ilang kinabuhi. Daghan Kristohanon karon nga dili matinud-anon sa Ginoo, dishonest. Di ba mo angay ang ginawa na igsoon? Remember the story of Ananias and Sapphira? Di ba? Dishonest sila sa Ginoo.
ila kunuhay gibaligya ang ilang kabtangan kay ning sundog-sundog sila tong uban nga sa ilang panahon sa unang good igsoon sa time sa New Testament during the time of Apostle Paul, dihay mga kaigsuonan, mga magtotoo nga tungod sa kalipay gidasig pud sila ba nga ang ilang mga kabtangan ilang ibaligya unya ilang ihatag ang halin sa apostoles. Now nagsunod-sundog-sundog pud si Ananias ug si Sapphira, no? Ilang gibaligya ilang kabtangan igsuon pero ang halin wala nila gitug-an ang tinuod, ilang gikuhaan. Lisod kayo igsuon ilaron nimo ang Ginoo. Mao bitaw nang ako mong timan-an igsuon, ako mong pahinumduman, no? Once nagali mo gisaad sa alagad sa Ginoo, may kalabutan sa ministry. Unya wala na imong gituman igsuon, tabla ra nga imong giilad ang Ginoo. Kay kung ang imong pagsaad na kalabutan sa alagad sa Ginoo baron or sa ministry, sama ra na nga ning saad kas Ginoo og delikado kung Ginoo imong gisaaran, paninglon ka. Kung kita mga tao igsuon, okay ra na to og i-thank you atong mga utang unsa no si Lord di. Lahi si Lord igsuon, maningil gid siya pag-abot sa panahon. Mao ni nga atong topic karon, dishonesty. Because dishonesty igsuon kung di ta kabantay ani mao ni makaguba sa tuang hayag na ugma nga giandam sa Ginoo. Ug ang dishonesty igsoon mao ni bisag unsaon natog paningkamot, bisag unsaon natog kayod kung nagkinabuhi ta nga dili matinud-anon, bakakon, maro-maro, namintaha, dishonest ta sa tong isig katawo, labaw ta nang dishonest ta sa Ginoo daan. Amen. Maunay makapugong sa imong pag-asinso. Dishonesty, kuha na siya, gitawag na siya, og mao'y makablock igsoon. It serves as a barrier nga di ka panalanginan sa Ginoo. Tanawa. Kay di man malipay si Lord og dishonesty. Okay? Di ganahan ang Ginoo og bakakon, og mga mamintaha, og mga maro-maro. Tanawa. Panultihon 12:22. Gikasilagan sa Ginoo ang mga bakakon. Bakakon, dishonest. Gikasilagan, it means wala niya gikaymutan or dili malipay ang Ginoo sa mga taong bakakon, sa mga taong dishonest, sa mga taong nga di mo sultis Ginoo, di malipay ang Ginoo igsoon. Amen. Unya mao ni makababag nga panalanginan ta sa Ginoo. Mao ni nakaingon nga di ta mo uswag, di ta mo asinso, di ta mo lambo igsoon. Mao ni makaingon nga ngatong kinabuhi mahimong miserable. Labi na kung Kristohanon ta, but still dishonest ta. Di ta matinud-anon, di ta faithful. Bisag kabalo na ta sa kamatuoran, pero gituyuan gihapon nato nga mamakak, gituyuan gihapon nato nga mamintaha, gituyuan gihapon nato nga magminaro. Di malipay ang Ginoo og bakakon, di malipay ang Ginoo og dishonest mga igsoon. Mao na hinungdan nga bisag unsaon natog kayod kalabaw, paningkamot diri, paningkamot didto, kayod diri, kayod didto. Usahay sa panahon sa pagsimba, di mo simba kay mangita, mo kayod, pero ang resulta nagkalisod-lisod og samot. Ang resulta grabing lisura, miserable ang kinabuhi, ang utang nagukod-gukod, card bisag unsa na diha araw-araw, grabe naggukod ang kalisod, grabe igsoon. Ngano man kay in the first place dishonest sila. Dili matinud-anon, bakakon, namintaha, di mo sulti sa tinuod igsoon, di malipay ang Ginoo anak. Walay anak sa Ginoo nga bakakon. Kung atong pasultion ang balaang kasulatan igsoon, way laing amahan sa tanang bakak, matud pa sa Juan. Kinsa man? Si Satanas. Satan is the father of all lies. So ang tanang bakakon anak sa yawa. Sakit ba? Yes, sakit ang kamatuoran. Pero kung atong dawaton o magpaubos ta, mao ni makahatag natog kagawasan dalhon ta sa pag-asinso. Amen. Di mo angay ang Ginoo ang dishonest igsoon. Di mo angay ang Ginoo bakakon. Amen. Because our God is the God of justice. Justisya siya. And si Lord honest na siya nato kanunay. Walay anak sa Ginoo nga butbuton. Walay anak sa Ginoo nga mamintaha. Walay anak sa Ginoo nga ninggamit og tikas, limbo nga timbangan. Walay anak sa Ginoo igsoon nga dili mo sulti og tinuod. Kundili ang mga anak sa Ginoo matinud-ano na musulti nagtinuod. Amen. Walay anak sa Ginoo igsoon nga dili mo bayad sa ilang utang. Matinud-anon ta igsoon, natay word of honor. Kay in the first place, kay kung
Kung nga tong istorya, wa na to barugan igsoon, nadamay na to ang Ginoo na, nawawag apil. Yes, that's true. Ako igsoon isog kumusultis ka matuoran. As long as pinasikad sa balaang kasulatan para sa kayuhan na to igsoon. And there are so many times, sometimes ang kamatuoran, sakit. Sakit yun ang kamatuoran, di kalikayan, sakit ang kamatuoran. That's the truth. Ug ang pulong sa Ginoo sama sa espada nga hait pa sa duhay sulab nga espada. Nga mulusot gyud ni sa kina suluran nato. Di ta katago igsoon. Amen. Ako ning gi-share nyo igsoon kay gusto ko nga sa tong pagpangalagad sa Ginoo. Once si Lord i-bless ta, walay makababag. Kay kaning gong dishonesty mao ni makababag sa panalangin. Kaning dishonesty makablock ni, makababag, it serves as barrier para i-bless ta ni Lord. Sige tag-ampo og panalangin. Sige tag-ampo nga Lord tagbuha mong panginahanglan. Lord mao ni sige kag hangyo sa Ginoo pero ikaw nga naghangyo dishonest ka. Walay mahitabo sa imong prayer. Dishonesty blocks igsoon the answers of our prayer. Mababagan igsoon. Sayang imong pag-ampo ato prakutob. Kay dishonest man ta. Lahira ba ning kabalo na tas kamatuoran pero atong gituyuan igsoon. Amen. Next line. Apan gikahimut-an niya ang matinud-anon, ang gikalipay sa Ginoo katong mga anes, katong musultis tinuod, katong nga dili maro-maro, katong muangkon ug unsay tinuod. Mga anes ba mao nay gikahimut-an sa Ginoo, opposite. Gikasilagan niya katong mga bakakon, dishonest, di siya ganahan ana. Once ang Ginoo wa mahimuot, unsaon na may unsa may mahitabo na to. Imagine, no? Gikasilagan niya ang bakakon, no? So kanang word nga gikasilagan, it means wa siya mahimuot, no? Wa siya malipay. Unya kung ang Ginoo wa malipay nato, mag-unsa naman ta? Amen. Mag-unsa naman ta igsuon nga wa ang Ginoo nato. Walay mugiya nato, niningit-ngit nga kalibutan dangog. Asa man ta padung kung wa ang giya sa Ginoo? Mo na igsoon maningkamot ta nga mahimo tang matinud-anon. Dapat honest ta ni Lord igsoon. Amen. Kay ang iyahang kahimutan kadtudang matinud-anon katong honest. Nay word ri kahimutan sa ato pa si Lord malipay sa mga tawo nga honest. Matinud-anon. Once honest ta ni Lord kay malipay man siya ug malipay si Lord, ihatag niya ang atuang tinguha. Tagbuo niya atong panginahanglan ngano man nalipay man siya nato. Amen. Di siya moangay og bakakon. Look at me, si Lord di moangay og bakakon. Si Lord dili moangay og namintaha. Maro-maro, di mo sultis tinuod, dili mo tugan sa tinuod, di malipay ang Ginoo. It's biblical. Unsaon pagkalipay sa Ginoo nga kanang bakakon, anak man na siyawa. Sakita man na pastor, yes tinuod, ako lang gisulti ang Biblia. Gisulti kay ingon man balang kasulatan. Ang amahan sa tanang bakak ang si Satanas. Kung sa may tawag ang bakakon, kisam rin ng anak ang bakakon. Amen. Kita igsoon nga nanan ni Kristo di na ta mamakak. 2 Corinthians 5:17, if anyone is in Christ, he is a new creature. Bag-o na tang binuhat. Kung bakakon ta sa una, nanaman tay Kristo karon, musulti na tag tinuod. Makita na si Kristo sa atong kinaiya, sa atong batasan, sa atong sinultian. Ang atong isulti kamatuoran kay si Kristo mismo kamatuoran. John 14:6, I am the way, the truth. Kung naa kay Kristo ang mugawas sa imong baba kamatuoran, tinuod, matuod, dili butbut, dili bakak igsoon. Amen. Amin mga anak sa Ginoo. Okay. Tapay follow-up igsoon. Salmo. Ganina si Solomon to. Okay? Karon ang Salmo. So mauni ang amahan si David nigsoon. Ingon ang Salmo 101:7. Again, Salmo 101:7. Ingon si David sa Salmo igsoon. Walay bakakon nga makapuyo sa akong palasyo. Ug walay tigpakaruning-non nga magpabilin uban kanako. Tanaw. Walay bakakon daw nga makapuyo sa palasyo. Sa presensya sa Ginoo bawal ang bakakon. Amen. Unya sa paguni, walay tigpakaruning-non nga magpabilin uban kanako, no. Tigpakaruning-non di sa ganahan ang Ginoo ng tigpakaruning-non. Hipokrito. Magpakanaa bisag wa tigpakaruning-non man na. Nga naglisod na day kag-ayo, tigpakaruning-non na, di mo angay ang Ginoo na. Kay numdum mo ni Jesus, katong mga tigpakaruning-non, katong mga Parisiyo, mga Sadusiyo, mga Eskriba,
Giprangkahan ni Ginoo sa Ginoo igsoon. Gingnan sa Ginoo, kamong mga anak sa bitin tigpakaron ingnon. Nagtuo mo makaikyas mo sa silot, di ba? Di mo angay ang Ginoo tigpakaron ingnon. Hipokrito, plastic. Kay ang langit igsoon, kung imong basahon ang Old Testament, na ako ni gitawag dito og naigingon dito igsoon nga bulawan ang atong pagalaktan, na ang syudad puno sa bulawan, hinimog bulawan. So ang bulawan igsoon nagrepresent na, nagsymbolize ang bulawan og tinuod nga Kristohanon nga sa panahon nga sunugon siya, musamot siya og kasidlak ang bulawan, malimpyo sa kayo. Pero ang katong mga plastic nga Kristohanon, kung sunugon malanay, ang langit walay fake, walay plastic. Ang plastic mao na tigpakaron ingnon, di mo wangay ang Ginoo ana igsoon. Parihara na sa dishonest tigpakaron ingnon. Tigpakaron ingnon, it means nga wala nimo gisulti ang tinuod. Nagpaasip ka, bakakon gyapon na igsoon. Sinonym ra na sa dishonest og di mo angay ang Ginoo nga na. Kung magkinabuhi ta nga fake, tigpakaron ingnon, dishonest igsoon, bakakon, di mo sulti sa tinuod igsoon. Sige ingon diha sa pulong sa Ginoo ganitong gibasa. Gikasilagan ta sa Ginoo ana. Asa naman ta padung og ang Ginoo masuko nato. Abi niyo mga igsoon, ang pagpuyo nato aning kalibutan na grasya ra sa Ginoo tanan. Nagkinahanglan ta sa Ginoo in everything we do, in our decision, in our plans, igsoon, we need God's guidance. Now, kung masuko siya nato, kay bakakon ta, magunsa naman ta. Kung ang Ginoo wa nato igsoon, it means nga, kita-kita na lang ang mo desisyon. Kita-kita na lang, ato ang kaugalingon. Unya, kung ato ang kaugalingon, igsoon, nag-ingon ang Isaiah, His ways are higher than our ways. His thoughts is deeper. It means, mga igsoon, nga most of the time, majority, ang atong gusto, dili gusto sa Ginoo. Mapalpak ta sa unahan. Mabito yung gingon ng Proverbs 3:5, trust in the Lord with all your heart and seek igsoon and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He will direct your paths. Kung wa ang Ginoo kinsa may mag-direct our paths igsoon, wala. So posible nga ang unahan kalaglagan. Mao na igsoon kung gusto ta igsoon nga atong maangko ng pabor sa Ginoo. Kung gusto ta igsoon nga atong maangkon ang panalangin sa Ginoo, grasya, proteksyon sa Ginoo, ang iyang guidance nato niningit-ngit nga kalibutan aron di ta may salaag igsoon, then maglakaw ta nga matinud-anon, honest sa Ginoo. Dili ta mamakak, dili ta magpakanon ingnon, magpaasib, dili ta magminaro mamintaha igsoon. Maglakaw ta nga honest atubangan ni Lord. Amen. Ngana igsuon kay nganuman. Kung balikon ang second line, kay gikaymutan niya ang matinud-anon. So katong mga honest igsuon, katong mga matinud-anon sa Ginoo, katong mubarog sa kamatuoran, mahimuot si Lord ana. Ug once si Lord mahimuot sa atong pagkinabuhi igsuon, walay rason nga dili tubagon niya ang atong pagampo. Once si Lord nalipay sa atong pagkinabuhi nining kalibutan na, sa atong Kristohanong pagkinabuhi igsoon, walay rason nga dili ta niya panalanginan, dili ta niya paboran, dili ta niya paipangat, paasinsuhon, pauswagon. Malipay ang Ginoo igsoon sa mga tao nga matinud-anon, apan iyang gikasilagan o gikasukan, di niya ikalipay ang mga tao nga bakakon or dishonest. Labi na gyud tong mga Kristohanon, nagsigi nagsimba, dasig na simbahan, nangalagad na sa Ginoo, kabalo na sa kamatuoran, but still naglakaw nga dishonest. Di malipay ang Ginoo. Matod pa sa balaang kasulatan sa sambingay nga gi-share ni Jesus, ang katong usa ka sulugoon nga nakahibaw na sa angayng buhaton, apan wala niya buhata ang gipabuhat sa agalon, mas bugat kuno nga bunal ang mapahamtang nila. In other words, mga igsoon, lahi ang consequence kung kabalo na tas kamatuoran, but still ang pagpakasala atong gituyuan. Amen? Bantayanan, igsoon. Ako ning gi-share ninyo igsoon, and I believe this is not mine, kabubuton ni sa Ginoo. Kay maybe aron tudluan ta sa Ginoo nga para malipay siya nato igsoon, maglakaw ta nga matindanon.
Unya likaya nato ng pagkabakakon, pagkatigpakaron ingnon. Likaya nato ng dishonesty igsoon. Kay musugot tag sa dili. Ang dishonesty na siya consequence. Ug ang consequence igsoon mao na ang Ginoo di malipay nato. Kung ang Ginoo di malipay nato, of course di ta i-bless ni Lord. Amen. Di ta paboran sa Ginoo. Di ta bantayan sa Ginoo. Nya magunsa naman ta kung wa ang Ginoo. Luoy atong kinabuhi. Miserable atong kinabuhi kung wa ang Ginoo. Apan kung gusto ta nga ang Ginoo kanunay mag-uban-uban kanato. Ang iyang pabor, iyang grasya, iyang panalangin, ang iyang goodness and mercy will always follow after us all the days of our lives. Then maglakaw ta nga matinud-anon sa Ginoo. In every areas of our lives, igsoon. Sa tanang areas atong kinabuhi, magmatinud-anon ta sa Ginoo. Either sa financial nga areas to kinabuhi, either sa ato ang mga action, no? Sa ato ang mga decision, maging honest ta ni Lord. Kay sa dihang honest ta niya igsoon or matinud-anon, ato ang tugutan, atong gi-invite si Lord nga mo bless nato, nga mo pabor nato, nga mo panalangin nato. Naihayag nga ugma atong makabot. Ang hayag nga ugma nga gisaad sa Ginoo nato atong makabot, atong matagamtaman igsoon kung maglakaw ta nga matinud-anon, maglakaw ta nga honest atubangan sa Ginoo. Apan igsoon ang hayag nga ugma nga giandam sa Ginoo dili nato maangkon. Bisag nag-ingon pang balaang kasulatan nga tagaan ta niyag hayag nga ugma kung karon di ta matinud-anon, kung dishonest ta, kung tigpakaron ingnon ta, kung maro-maro ta, kung namintaha ta igsoon, kung di ta mosulti sa tinuod igsoon, bisang gisulti pa na sa Ginoo nga panalanginan ta, di mahitabo ang panalangin nato nga naman, di man malipay ang Ginoo og dishonest. Di malipay ang Ginoo. So mao na igsoon nga bisag unsaon natong kayod, bisag unsaon natong paningkamot, nag-abot lang atong luha, nag-abot lang atong singot, luha ug dugo igsoon. Grabe naka-stress ang atong lawas, na gitawag na tag na overwork na ta igsoon. Pero at the end of the day, dili gyapon enough ang imong income. At the end of the day, gigukod-gukod kag utang, gipatawag na kas kapitan. At the end of the day, nagkalisod kag maayo nganuman tungod kay walay resulta ang imong pagpaningkamot because you are dishonest in the sight of God. Di ka matinud-anon. Mao na'y consequence. Ako ning balik-balik igsoon, walay kauswagan, walay prosperity, dili mo asinso, dili mo lambo ang tao nga dishonest kay ang pabor sa Ginoo wala nila. So kawang lamang ang ilang pagpaningkamot, sayang lamang ang ilang mga effort nga gi-exert igsoon, ilang mga singot, ilang mga luha, but at the end of the day ang ending disappointment, ang ending kalisod, ang ending miserable ang kinabuhi nga naman tungod kay bisag Kristohano na maro-maro kagihapon, bakakon lang gihapon, dishonest lang gihapon, makatago ta sa tao igsoon, apan dili ta katago sa Ginoo. And our God is the God of justice. Kung unsa atong ipugas mo ani kita, kung magtanom ta og dishonesty or pagpamakak, of course mo ani pud ta og unsa may maani nato kadautan. Lisod pud kung mo ani ta og mupugas ta og negatibo, muani tag positibo, no, dili na mahitabo. That's not gonna happen igsoon. But biblically, Galatians 6:7, what we sow is what we reap. Sa Bisaya igsoon, kung unsa atong gitanom, kung unsa atong gipugas, mausad na atong maani pohon. Dili man ta pwede magpugas og mangga nga muani ta og santol. Di ta pwede magpugas og saging nga muani tag kamote. Kung unsa gid atong gipugas, mausa na itong anihon. Now, kung magpugas ta og dishonesty, muani ta og miserable nga kinabuhi pohon. Lisod po kayo, kung mupugas ta dishonesty, muani ta og madato na yun tayo po, muuswag ta no, di na pwede. Kaya nga tong Ginoo, Diyos sa hustisya. Amen. Diyos sa hustisya. And He kanang oppose dishonesty. But He delights, igsoon. Ang iyang kalipay or malipay siya sa mga tao nga matinud-anon niya. So to all of the viewers right now, wala man ko kailan ninyo ang akong ikadasig niyo igsoon. Every day, in our daily walk with the Lord, kinahanglan maglakaw ta nga matinud-anon. Mulikay ta sa pagkabakakon o kanang tigpakaron ingnon. Likaya na tong dishonesty igsoon kay maunay maghatag na to kinabuhing miserable.
Apan kung gusto ta nga i-bless ni Lord, paboran sa Ginoo, panalanginan sa Ginoo, maglakaw ta nga matinud-anon sa Ginoo. Uban sa tabang o grasya sa Ginoo. With the Holy Spirit, I believe kung natay Holy Spirit konbiktaron man ta. Hoy, unsa man ka diha? Kabantay mo. Padong na ka mo dishonest bitaw. Nyanay mo ops. Bisag piso ra na anak. Ayaw kong ilara na kay timan kung kasaligan kas gamay, kasaligan kas dako. Bisag piso ra na ayaw pagminaro diha. Kabantay mo. Nay Holy Spirit, nay someone, somebody mo whisper na tong ops, di na maayo. Kaya nga naman, ang Ginoom gud balaan, dili niya itolerate ng mga dishonesty because He is a righteous God. Matarong ug balaan siya igsoon. Amen? Again, igsoon, dishonesty, dili ikalipay sa Ginoo. Magkalisod yun ta mayo. Apan kung magmatinud-anon ta sa Ginoo, sa tanang areas itong kinabuhi, i-bless ta ni Lord. Ang pabor sa Ginoo igsoon, kanunay mag-uban-uban nato. Amen? Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you so much for your word this morning about dishonesty, Lord God. Imo ming gipahinumduman nga kung unsa ka Ginoo nasilag, kung unsa ka Ginoo nga wa nahimuot sa dishonest, Lord God, nga mga anak nimo Ginoo. Lord, tabangi kami. I pray to all of the viewers right now nga kanunay jud mi maglakaw nga matinud-anon. Magtuman sa imong sugo, Ginoo. Bisan sa mga gagmayng butang, Ginoo, tabangi mi nga matinud-anon mi, Lord God. Kay dili mi gusto, Ginoo, nga masuko ka namo. Kay kung masuko ka namo, Lord, magunsa naman lang mi. Magunsa naman among negosyo, among trabaho, Ginoo, kung way pabor nimo. Magunsa naman ang among mga desisyon kung walay giya nimo, Ginoo. So Lord, tabangi mi. I pray to all of the viewers right now nga mahimo ming honest nimo, matinud-anon nimo, Ginoo. Aron dili mababagan ang panalangin, aron dili mababagan ang pag-uswag namo, Ginoo. But Lord, tuguti nga ang imong kabubuton, ang imong giplano, giandam nga hayag nga ugma kanamo sa unahan, amo ning matagamtaman tungod kay maglakaw mi nga honest, matinud-anon diha kanimo, Lord God. Sometimes, Lord God, na mga sitwasyon or senaryo nga maipit mi nga matistingan mi, but Lord, I pray nga mubarog jud mi sa kamatuoran, mubarog mi nga magmatinud-anon, Ginoo. Kay diha sa pagkamatinud-anon naa ang pabor nimo, diha sa pagkamatinud-anon na ang panalangin, na ang grasya, na ang pinasahi nga milagro among matagamtaman, Ginoo, kung matinud-anon lang minimo. Apan kung dishonest mi, Lord, bakakon mi, tigpa karon ingnon mi, Ginoo, dili mi mosultis tinuod, mahimong luoy among kinabuhi, Ginoo. Kay wa man kamalipay namo, Ginoo. So again, Lord, I pray to all of the viewers right now, wala ko kaila nila, Lord. Wala sa ko kabalo sa ilang commitment nimo o ang ilang gipakita nimo, but Lord, I pray mahimo ming matinud-anon nimo gikan sa gamayng butang hangtod sa dagkong butang. Kay diha sa pagkamatinud-anon naa ang pabor nimo, nang panalangin naa ang kauswagan. Apan kung dili mi matinud-anon, Ginoo, sayang among paningkamot, among ugma nga hayag di makabot, magkagubot pa ang among kinabuhi, Ginoo. Hallelujah. Lord, I pray kaning nga message nimo for us this morning, makahatag, Ginoo, og kaisog namo nga mubarog yun mis kamatuoran. Mao ni makahatag namo dugang motivation nga maglakaw gyud mi nga honest in everything we do, kanunay mi nga magmatinud-anon kanimo bisan sa gagmayng butang, Lord God. Aron imo sa ming pialan sa dagkong butang. Lord, thank you. Salamat, dalaygon ka sa walay katapusan. And Lord, this time, as always, I pray to all of the viewers this time around the world, mga OFW, mga seaman, mga naka-permanent residents, mga government officials, tanan, Ginoo, nga nagtanaw ani Luzon, Visayas, and Mindanao. Bisan pa man ang mag-replay ani, Ginoo. Lord, sila nga nagtanaw ani ako wa kay balo nila. Apan ikaw kay balo sa ilang kahimtang. Kay balo ka sa ilang sitwasyon karong taknaa, Ginoo, because you are an all-knowing God. Walay malilong kanimo. Walay matago nimo. So Ginoo, tungod kay nakakita man ka sa ilang kahimtang, ako nagaampo. Lord, unsa man ang ilahang pinakagusto karong takna, unsa man ang milagro nga gusto nilang mahitabo karon, Ginoo, nakita na nimo.
Lord, ingon nga imong ubos nga lagad, Ginoo, ako nagaampo, Lord God, in Jesus' name. Let your miracle will manifest in their situation right now in Jesus' name. In Jesus' mighty name. Tuguti, Ginoo, ang kahibulungang butang imong ipasundayag sa ilang kahimtang karon, Ginoo. Sigon sa ilang tinguha karon, Lord God. Tuguti ang imong milagrosong kamot, Ginoo. Mukabot sa ilang sitwasyon karon, Ginoo. Tagbuay ilang panginahanglan, Ginoo. Mamuhat ka, mulihok ka sa ilang kahimtang karon in Jesus' mighty name. Ang gahom sa kangit-ngit dili magmalampuson ug magmadaugon sa ilang kinabuhi. Kung dili ang imong kabubuton matuman, Ginoo. Ug ang kadaugan panalangin makabot nila karon, Lord God, in Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. So Lord God, this time among giangkon ang kadaugan, milagro, kaayuhan, kaluwasan, financial breakthrough, kauswagan, kalambuan, Ginoo. Among giangkon ang kasulbaran sa mga problema namo, Ginoo. We claim the miracle right now, Lord God, by faith. Himo alamang ning angayan ug kapiyalan, Lord God. So mao kini among pagampo, Amahan, among kining gipangayo ug gipasalamatan, pinaagi sa ngalan ni Hesus nga maoy among bugtong agalon manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah. That's all for this morning. Igsoon 158 viewers this time. So thank you so much. Thank you for being with me. And again, this time akong ibalik tanang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. Mulay ako tanan igsoon grasya ra sa Ginoo. Amen. So salamat sa inyong pakiguban ako, igsoon. Daghana na mga kayo may comments, igsoon. Wala ko nabasa kayo. Salamat kayo. And then I pray that today is gonna be a blessed day. Mabungahon karon nga adlaw sa matag usa kanato ug ang tanang buhat sa inyong kamot panalanginan sa Ginoo ug ang tanan ninyong mga lakang giyahan sa Ginoo ug ihatod kamo sa kadaugan ug kalampusan. Dili matapos ning adlaw mga igsoon nga dili mo panalanginan sa Ginoo. Amen. And again, thank you so much sa atong mga subscriber ani nga page. Thank you kaayo. God bless. Namo sa prayer mga subscribers, mga followers, viewers, star senders og sa wala pa naka subscribe sa itong YouTube channel. Ang link igso nasa caption ani nga live na to, no? So again, thank you so much sa inyong time, sa inyong gipakita nga panahon sa Ginoo. O kita ta karong hapon igsoon basta bakante ko maningkamot ko igso, no? Para sa kamayaan sa Ginoo. So keep safe everyone. Ampo, amping, abante ta kanunay para sa kamayaan sa Ginoo. See you later. God bless everyone.